magpahakot kog yuta. Sugdi na karon dayon. Kaluoy sa bata. Hala, nganong siya raman isa diha? Taugon ako si Boy B. Boy! Hala, madam, itawag ko. At doon, be. Ayay, nagpaila na po si Papa ka, madam. Dam, itawag lagi ko nimo. Unsay mo tuyo? Tabang itong bata dito. Karon dayon. Ay, magpahakot kag yuta. Oh, magpahakot kog yuta. Tabang niya ang bata dito. Wala, gisugo ng madam. Sus, dali ra kay na. Nya, unsa man magsugod ako, dam? Pero sweldohan ko nimo, ha? Oh, suhulan di ka. Pero kailangan 30 seconds mahuman na ka. Ay, sus, partira nang dalian ang 30 seconds, oy. Kana ra di ay. Dali ra kay na hilper. Unya, magsugod ako, dam. Sugdi na karon dayon. Automatic na. Abdi kay ka, Papa. Sa si madam na. Oh, kana akong gusto. Abdi ka trabahanti. Oh shit! Abdi kang Papa, oy. Hala, si Bayot man to, oh. Nakiay pa. Adto na ko, Big. Adto na pud ka, Renz. Renz, kami duty ka. Una-un kaayo. Di jud ka mahuman og 20 seconds ron. Impas jud ka ron. Dali. Wajud kay suhol ron. Isahan ka ron. Oh shit! Uto di kay si Papa, oh. Tagandagan pa. Renz, I miss you. Unsa man gayo? Ay panggunit ba? Renz, wala ko nimo na miss. Wala oy, kabuang. Nganong wala man ni Renz? Kagwapa ra nakuha. Gwapa lagi, pero naman kay ikog. Nabitaw ikog, pero lami man pod. Sa muka ni mo bayat oy. Di jud ka mundang sa kuwapa. Alangan be, di man ka mamansin. Lasa jud ni mo bayat oy. Wala ka na koy. Oh, di bayot be. Da, nibiyaan ni Kuya. Tagam ka bayot. Dam, mana? Hala, grabe, human na. 10 seconds ra. Ya, bilib na ka, dam. Na! Nayabag na, kabayag jud ko ani.